22 ka mga heritage sites ug mga museo dinhi sa syudad sa Sugbo, abil na sa Talisay ug Lapu-Lapu, ang lakip sa ipahigayon nga gabi sa Kabilin ug mga adlaw Mayo 12. Tumong sa maong kalihukan, ang pagsaulog ug pagpreserbar sa abunda nga kultura ug kabilin sa Sugbo. Mamahimo natong makita ang mga karaang paintings ug artifacts, magamit sa panimalay, pamaagi sa transportasyon, ug kinabuhi sa atong mga kaigsuonang Sugboanon sa unang panahon ug uban pa. Sa niaging tuig, dulan 9,500 ka mga tawo ang nisalmot sa gabi sa Kabilin. Gani karong tuiga, gipangandaman na pod ilabi na sa Cebu City Transportation Office kon CCTO ang kadaghan sa mga tawo nga gipanlantawang motambong sa kalihukan. First, nagbuhat ta sa atong deployment plan, sa traffic plan nato. Kita mo ay ilahagi pangayuan sa ruta. Of course, di-collaborate ta sa agency concern, no? So, nakabuhat ta sa traffic plan, ato na gihatag ng nila, gi-post na ni nato on media, haron makahibaw ang mga gustong mo tampong, gustong mo participate sa mga ruta. Para mahatagan og prioridad ang mga walking tours, tartanilya routes ug bus routes, magpahigayon og road closure sa pipila ka mga dalan sa dakbayan, sugod alauna sa hapon hangtod alas 12 sa tungang gabii. Ug aron maalibyuhan ang gipanlantawan nga kahuot sa dagan sa trapiko, do na puy mga rerouting plans nga giandam ang CCTO. Dulan sa 60 ka mga CCTO personnel pod ang i-deploy sa mga kadalanan duol sa mga heritage sites. Ang ato ang gabi sa Kabilin route, ang gigamit na to gikan sa Eduardo Abuete Street, there is may Casa Gorordo. So down to Mabini Street, straight ta sa Burgos dito sa may City Hall. And then lahos na siya P. Burgos dito sa Quezon Boulevard, kinin sa may Senior Citizen Park na to. So, from Quezon Boulevard down to Carbon area, mulusot ta sa Escanio Street. Magawas ta sa Magallanes Street, are last ta sa may USGR nga eskwelahan. So, naatay gi-prepare nga mga closure nga area, alantay personnel nga gi-deploy, plus mag-install tag no entry sign and barrier. So, we have a rerouting traffic scheme in that area lang. Awhag sa department head sa CCTO nga si Raquel Arce sa mga motorista nga sundon lang ang rerouting plan ug gani kung mamahimo, mangita na lang pud og laing alternative nga ruta aron malikayan ang paghuot sa dagan sa trapiko. Sa atong mga motorista publiko, kung mahimo katong mga daan nga gihisgutan, go for an alternative route. Ayaw mo sa area nga duol, like for example Carbon. Kung nagdamog sa sakyanan, ayaw mo pagsud dihang dapita kay haron dili mo stagnant sa traffic. So ari mo sa upper side, ari mo sa Natalio Bacalsor, some other areas. Kung mahimo likayan nato ang duol nga mga adjacent or alternative routes sa duol sa gabi sa Kabilin. Katong mga daan nga na-mention na kaganina. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.